Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Malasat kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ngadto sa Ginoo ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan. Bisan pa man ini karong mga panagbangi, atong iampo ang mga taong naningkamot nga magkahiusa ang katawhan. Dinhi sa atong nasod, iampo nato ang atong nasod nga magbalinawon, magmauswagon sa Diosnon nga paagi. Dili niining grabe kaayong mga batasan nga siging away, siging sinawayay. Ang atong Ginoo nagpakamatay nga mo'y atong gihandom karon alang sa atong kaluwasan. Hinaut unta nga kitang mga nagsunod kaniya magpakita niini. Iampo nato ang mga naningkamot karon alang sa kahusay kalinaw sa tibuok kalibutan. Iampo sab nato ang atong mga kaigsuonan nga nagsigi og tabang sa atong mga panginahanglan, sa atong mga proyekto dinhi sa simbahan. Labi na ang atong namalit aning atong mga slots sa atong SUS-BF o sa DUPS. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ampingi ang imong banay nga gitudluan kanunay sa mga buhat nga maayo ug lipaya kami sa mga panabang karon aron sa imong kaluoy maagak kami nimo nganha sa kinabuhi nga way katapusan sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Mingon ang katawhan sa Judea, ang lumulupyo sa Jerusalem. Hala, hipuson ta si Jeremias. Kabsan bagod kitag mga pangulo, mga pari nga makatudlo kanato, ug mga taong maalamon nga makatambag kanato, o mga propeta nga musangyaw sa gisulti sa Dios. Dili, pasakaan ta siyag sumbong o dili na kita mamati sa iyang sulti. Busa nagampo ako, Ginoo, patalinghugi intaon kining isulti ko kanimo, ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway bato kanako. Ang kaayo baslan ba diay dautan? Apan naghimo sila gahong alang kanako. Hinumdumi nga midangop ako kanimo, aron paghangyo kanimo nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Luwas ako, O Ginoo, diyasay mong makanunayon nga gugma.
luwas sa ako, O Ginoo. Diya sa imong makanunayon nga gugma. Luwason ako nimo sa litag nga ilang gibutang alang kanako. Kay ikaw man ang akong dalang panan. Sa imong mga kamot akong gitugyan ang akong espiritu. Imo akong luwason, O Ginoo, o matinong manon nga Dios. Luwas ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Nakadungog ako sa mga hagawhaw sa katawhan, nga nakahadlok ka nako gikan sa tanang dapit. Sa ilang pagsabot-sabot bato ka nako, sa ilang paglaraw sa pagpatay ka nako. Luwas ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsalig, ana kanimo, O Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Diha sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwas ako gikan sa mga hakgom, sa akong mga kaaway, ug sa akong mga manggugukod. Luwas ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Samtang nagtungas si Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha katinun-an o giingnan niya sila, pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem ug didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo ug bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw banhaon siya. Unya, ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya og mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya unsa may imong gusto. Siya mitubag,
isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari kana. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus miingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang niadtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa, gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao nga wala moanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa atong mga gihandom karon ining atong pagsaulog sa Kwaresma mao gyud ang atong kaluwasan. Atong gibalik-balik paghandom ang atong kaluwasan. Nya unsa may nakaluwas nato? Ang kwarta o ang pag-antos? Tusga. Kinsa may nakaluwas nato? Ang dato o ang kabos? Ngano wa mamukibaw? Si Jesus dato dito. Kabos. Kinsa may nakaluwas nato? Ang mupatay o ang gipatay? Ang gipatay. Kinsa may nakaluwas nato? Kanang mga sikat o kanang mga sinalikway? Sinalikway. Gihubuan gud in taon. No? Nya apil sa Maria ato. Muna diri sa unang pagbasa, ang propeta nga tinuod nga manluluwas nga si Jeremias gisalikway. Mo nang nakaingon in taon siya, baslan ba daig dautan ang buhat nga maayo? Kita kusog ra ba kay tanang mo subay-subay? No? Ako nagtinarong gyud ko. Anong giingon ani man ko nimo? Oh, ana dayon. Karon uso na kaayo ang fake news. Mo nang daghan kay sila mga fake news. Unsa may gigamit? Sa una, kanang face to face nga istorya, kaya pag gina natong himuag bakak. Kanang mga mangingilad ba? Ako, hapit man ko. So, kadaghan ko na ilad. Dihalan ka usa, diha sa kulon. Kana bang inigkita? Kumusta man ka? Mama ni mo ba? Kumusta man? Ay, so si mama ko ni mo ko. Si Liaban ako. Dili, oy, Baleriana man akong mama. Oh, so sinang Baleriana din ako. Ang angga, bali man. Ay, so sinang bali man di ay. Relax kayo ba? Nagkita tas una. Huwag kalimot ka. Ato ba? Hangtod na relax na kong maayo. Hangtod na relax. Ana, iya naman kong dadoon nga tos unahan. May ganit kay gitimbrihan ko daan sa akong mga uyuan. Kaya taga-bukid mami. Sa una mag-istorya na sila. Nangailad sila. Napaglipot dito. Gi-hold up day sila. Ang dadoon ka nga tos kilid-kilid ba? Ana. Nako, ay, ilang ko, arilan ko diri. Si ko nagpaabot mo dito. Ay, arilan ko diri, sunod na lang.
Ang nahon na ako, saan ni siya kalit lang ni katawa-katawa na ako. Unya, wa man jud kaila. Pero makuha ka, atubangay pa gani na. Labaw na gyud ron sa social media. Nga di na gyud atubangay. Nya naaron sila diha gadaog. Kinsay mas daghang ni tambong sa rally, kinsay way ni tambong. Mga binuang ka na bang, nya kita sad, dali, kaitang mo nunot ana. Kanang ilang mga surbi-surbi ana nga i-post diha kinsay labaw kinsay dihado ana bang himo man ganitag bakakan sa atong atumangan kana pa ba hinuong naa di social media nya madara sa dayon ta. Si Jeremias nakita ang iyang maayong buhat gipatay pagyod or giplanuhang patyon. Si Jesus mismo nagpakita gyud unsa ka maayo ang buhat. Ang mga bakol gipalakaw, ang mga buta nakakita, ang mga kadtong way gikaon, nakakaon, multiplication of bread, ang mga giyawaan, nawagtang ang yawa, ang mga patay, nibangon, naagi na silang atubangan, gipatay lang yapon. Ngano man, lahi man nga leader si Kristo, Jesus is a great leader or the greatest leader in the world. Gilubag gud niya ang mentalities mga tao sa kalibutan. Kinsa gud taong tawhana nga magpakamatay, magpamartir. Oy, pero si Kristo pagpakamatay niya daghanang nga martir, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gauna na to mga santos diri Pilipinas, pulos martyrs. Ngano man, tanawag unsa siyang klasiha sa leader ha? Tanawag doon na ba'y nakapasar sa atong mga politicians karon nga mo pasar aning pagka-leader ni Kristo. Ang atong mga politicians karon hapitan na nila ang butog na abay na lahi. Ang ilag yung gipasalig mao ang nindot nga Pilipinas kung sila mao'y mulingkod. Sukad pa 1986 man tingali to katong una na kong pagbutar hangtod karon maogid ni ang ilang tema nindot nga Pilipinas. Pero karon nindot ba? Ha? Nindot? Kanang wa na kay agianan sa inyo kay nagkinuralay na. Kanang iniguan og kusog ang atong karsada mura nag swimming pool. Nga kanang inig ka kaning kuan mga peak hours usahay dili gani peak hours hapit di buirog ang sakyanan. Kanang ang atong mga sapa karon hapit na wa nagilimpyo kay pulos na naay mga hugaw sa hayop. Munay nindot nga Pilipinas. Kanang ang atong coral reefs, ang atong mga beaches nangaguba na. Kanang atong mga bungtod nangaupaw na, nangapahak na, mao nay nindot. Ala. Ug kining atong pinatyanay sa dungog nga hasta gani karon mga anak o ginikanan nag-away na tungod aning politika. Mga banag asawa nag-away, mga managsilingan inigmata pa lang lalis na kinsay gisuportahan. Hasta mga tug ang asawa ug bana galalis lang yapon og kinsay ilang butaran. Mao nay nindot nganong naingon ani man ta tungod kay lahi og gisangyaw ang mga leaders, apil naming mga leaders sa simbahan. Unsa may gisangyaw? Nindot nga kinabuhi. Pero si Kristo pag-ingon gyud inahan ni inahan nila ni Santiago ug ni Juan, kining duha nako ka anak ha, palingkura unya sa imong kilid sa imong trono. Palingkura unya inighari na nimo. Oy niingon des Kristo, makaantos ba mo, makainom ba mo skupa nga akong imnan? Makapakamatay ba mo sa bunyag nga akong pagadawaton? Ang gipasalig ni Kristo mao ang pag-antos kuyog niya. Siya ay mo pagsigtanaw ng trono. Kay kanang trono nako dito sa langit, makabot ra na sa mga taong muantos ba? Og magpakamatay sa pag-alagad sa iyang isig katao. Kamo gusto mo mulingkod dito trono sa langit?
Gusto mo malangit? Gusto mo nindot kaayo nga kahimtang? Kanang gitawag tog langit non nga kinabuhi? Kanang portig yung lipaya? Kanang sikat kay kastanan? Ingos Kristo, pag-antos og maayo. Gusto ka mahimong labaw sa tanan? Ingon siya, kinahanglang maulipon ka sa tanan. Kinsa man dinhi aning nanagan karon nga magpaulipon sa tanan. Kana bang mo'y atong pakuhaon anang na ang mga kargahonon, mo'y atong pakuhaon anang mga clog up sa mga lapok dias kanal. Kana bang sila mo'y atong sugo-sugoon ba? Na? Oy, musubay gani na silang traffic nga daan. Magdamag kay sila anang mga tigwang-wang-wang-wang. Mo counter flow. Dili musubay sa traffic niyang mga kaigsuonan. Kay espesyal sila, VIP sila. Muari sa pikas linya. Nya ang padaplinon ang mga taong dugay na kay nagantos idasok ngadto sa suok, taga-imig space, bisag wa na space, irog mo diyang tanan kay muagi ang inyong leader. Di magantos. Sila mo'y magsigig panindot anang ilang mga balay, ang ilang mga higdaanan, nindot kay nilang gikaon, nindot kay tanan, samtang ang nagsigig atiman sa ilang mga gibuhat, ang mga tao nga nagantos, naglakaw na lang, nagpadyak-padyak na lang. Liwat gyud kaayo aning nagwali. Kamo mo'y naghatag og pagkaon, kamo mo'y namalit og slot. Ako sige lang dawat. Malangit ka ko ani dili? Aha? Malangit ko? Ambot lang. Pero unsa man siya akong gibuhat karon aron ko magantos kay ang pagantos man day mo'y makapaadtos langit. Amo nang gibalik nako ang akong nakolektang slot nganhi sa simbahan. Wa nako gisod sa akong bulsa. Gani gihabwa nako kutob sa mahabwa sa akong bulsa. Apil na ng akong bank account, ang akong credit cards, ang akong mga GCash na property na sa atong simbahan. Hanuman hadlo ko nga basin unya matintal ko kay maka-withdraw ra man gyud ko ana kana mga minilyon nga nahatag dinhi 10 million gud to kapin ang atong nahatag sa kapilinya diha gud to sud hapit 99% ato diha sa akong account maka-withdraw ko anytime kadako ato gahapon paghatag nako girimit naman nato ngadto sa Tres Pastorinhos Foundation Incorporation kay sila man ay nagdaa dito nga akong girimit gahapon mga 9.5 million to kapin pag hinatagay na mo chiki ingon dayon tong ilang treasurer simpula ra gyud paderno imo ra man yung gibit pero dako na kay ni katumanan sa atong kuan dito sa daghan ra ba kay tarog bayronon para aning atong consecration nako dada diha nga nakaagisa ang ako mga kailang mga pari siya ngiga ana chiki man ana hatag na to pero akong katanaw na ingong sus gisud pa din ako sa bulsa makapatukod na kong balay ni yahay kayo bisag pila pa kabuk akong pangasawon pwede gina ko tubuyon pero tintagbawa tingali nako pero kinahanglan tang magantos muna og tan-aw nato unsa may mahitabo sa mga taong kusog mo antos duna gyoy kaluwasan tingali makaingon ta ang sukdanan unsaon pagbutar og kandidato unsaon pagpili ang sukdanan kana gyung dunay nabuhat para sa kaayuhan sa katawhan nga makita dili ba fake news dili ba makita ba kana bang dili ba picture lang dili ba video lang kanang makita gyud nanglitan karon dinis atong simbahan daghan man gyud kay ni donate ngan hinato sobra naman ni mga 60 million ning atong nadawat nga para sa atong project makita ba ninyo dinhi kana og mamatay ko karon makakita gyud mo ani kani mga yuta nga atong gipang-acquire kay para mudako ning atong area nya kaning atong simbahan unsay nahitabo ang mga kinabuhi sa atong mga katawhan dinhi makita gina siya
Nya ang katusan kapilinya sobra naman na 43 million ang nahatag nga mga donation. Palit ninyo ang mga slot hasta in town, ang mga buta mo palit na, hasta ang mga kanini ang mga habal-habal driver, tricycle driver, mga labandira na malit na. Tanawa dito ang kapilinya. Nindot kaayo. Daghan kaayong mablessed inig adto. Kana bang naay makita inig verify? Kaysa inig verify nato, mura lag sibuyas ba nga inig suta nato tanan, wa ra gid ay siyay unod. Ana. Dito magsigkuan ang importante antos. Tanawa ka mo mga ginikanan nga kusog kay mo antos para sa inyong mga anak. Dili magsigyaw-yaw, dili magsigig hari-hari. Tanawa ang batasan sa inyong anak. Di ba ini kadako anak, tahod gina ninyo maayo. Di hinoon 100% no, pero 99% tahod gina ninyo, magrespeto gina ninyo, magsigi sa nagliwat ninyo ang mga batasan anak. So kamong mga ginikanan nga di ka mao muantos, siging yaw-yaw, sigig yung latos, sigig yung kulata, siging balikas, kay disiplinahon yung anak, kay di jud kaantos nga magdagandagan ang anak, magsyagit-syagit, matug og taas, kay sigig yung hapak. Tanawa ang batasan sa inyong mga anak ini kadako, di ba antos yung maayo, suklan na mo anak. Kanang inyong batasan nga gihatag diha niyab, mao sa nang batasan na niya inyong maani. Tinao dili. Ay sa na lang ko ana. Ako sa among pamilya kadtos mama siging latos namo anhing mama ug wap alang gitos papa. Paminaw ko buangon sa kay koronoy. Lahi man ko batasan na. Lahi gaming batasan tungod atong siging latos. Sobra gud to 8 ka tuig na kong agwanta atong latos nga hapit katulos usa ka adlaw. Di pertig yung salbahisa unta nako. May ganis papa. Gitagaan sa Ginoo og grasya. Tos papa si Bero kay nga naman mama ang angga ato bali man kay Valeriana. Nang bali niya si papa si Bero. Unsa man hitabo si papa magpalatos ni mama og latoson gyud para lang ang latos mga bali ngadto siyang lawas. Karon di na mo abot na mo balik kay kami diri hapit naman di na ma spilling ang hilak. Palatos papa human ato hastas mama nausab ang batasan mga 15 years old ko wa na latos wa na yaw-yaw nangausab ba tungod ato kaming tanan nangalagad og simbahan antos lakaw ana ako perting antos lakaw na kaon anang naang luy ag asin na lay sudan pero wa gyud bisan gamay nga kana bang kakapoy nga gibati. Ani agyod nakabarog gyud sa inyong atubangan. Bunga nis pagantos akong amahan nga nitakod sad ngadtos akong inahan nga nawa tong tuang batasan nga yawanon. So kining mga batasan rong yawanon sa kalibutan apil na ning nagubat na karong mga leader mawa ra gid ni kun kitang tanan mukat-on aning ingong Kristo imna ang kupa sa akong pagantos. Sunda ko ninyo sa inyong pagpaubos. Hilom trabaho lang. Kana bang ang mga tao inigsunod tanaw sa hala, naingon ani na ni. Hala, naingon ani na ni. Kaysa mingon tao, hala asa naman da ito? Di ba nindot man is una nganong nagusbat naman ni? Ari man ta mi manglabas sa sapa sa una, nganong wa naman ni sapa? Ana, ari man ta mi dinhi mamasol aning dapita daplins baybayon or daplins pantalan, wa naman ni. Nana, kay nangaguba na. Di ba? Mangita tang mga leaders nga kusog mo antos matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa atong tubag. Luwasa ako o Ginoo diha sa imong makanunayon nga gugma. Makanunayon nga gugma. Ang tao nga maghigugma kanunay antos yuga. Okay, kanunayag higugma ng imong asawa. Bana. Di ba? Kanunayag yun ba? Kanang ayaw kasuko. Bisag kung sa pa'y mahitabo, ayaw yung kasuko. Kaya ang gugma, di man ginamasuko. Sige yung alagad. Antos yung ka ng asawahan. Nya, higugmaon mo ang tanang tao.
Di ka magantos, na apil ng kawatan nimong silingan, apil ng siging libak nimo, imo higugmaon. Ngayon ka na, lingian na yung tupad, be. Ingna, mupasalig ka na mahigugma ka nako kanunay. Ingna, mupasalig ka nga higugmaon ko nimo kanunay. Magantos ka, karon lang, ingon ani, o higugmaon gyud ta mo kanunay, antos gyud. Paranang naipanginahanglan, tagaan gyud. Ingon din ni akong kanister nara, tong treasurer, wa na ra batay budget ani pader, hatag lang. Ana, wa gani, baligya lang tag slot, ug way mo palit, pislat. Ana, masay na malit. Tanawa, ang ato rong halin sa atong SOS BF as of yesterday, ning abot na og 1,797 slots. Pakpak. 6,203 slots na lang ang nahibilin para nis atong pista og sa Holy Week. Naro mo nindot yun. Nga sa ato sang dopes katong Divine Unity, Prosperity and Satisfaction para sa atong project, gi-open na po nato once and for all slots ni 54,000. Gahapon nakahali na ta og 110 slots. Di ba? Salamat. Dako-dako pa ning palitonon, 53,890. Pero tanawa yan ninyo, daghan na kayrong ganahan mo antos dinhi sa atong mga proyekto. Kani, mahingang hagid ta ani. Kung musunod lang kita sa pag-antos sa Ginoo ba, mahingang hagid ta sa dakong kalipay nga mahibong ta, mahurot ra din natong palit. Nga ikahurot og palit, igtan-aw nato sa atong palibot, makaingon gid ta, wa jud ko magdahom. Matod pang Father Lyndon Ruiz dito bas bukid ba kay kanang gibutukuras kapilinya to amnas babaw sa bukid. Kuan gina diha kanang bang kakahoyan ra ba? Wa gani mo angkon kay di man mo tubo kay dito ang mga tanom kay kagaangan man kanang anupog ba. So ang mga tao dito wa gyud nakit-an nga nindot. Di gani mangangkon kay silang mga yuta. Pero karon ko no mga tao sige lang kunog lingo-lingo la nindutan na sa mga tangtang gining liog ani mga lumulupyo dinhi kay kada tan-aw lingo ba di ko katuo nya ana kusog na kay sila mangangkon og yuta dito bisag ingon ani kadako awayan na nila kay yuta sa to pa naay value nga moabot basta dunay daghang moantos kinsa may nakapadaghan ana ron nga ninindot ang value diha ang atong namalit og slots nga niabot naghapit mo 45 million ang atong napalit nga slots para lang sa kapilinya. Pagkaninduta ana, nindot kay epekto pero inantusa na nato og palit. Apil pug ko nagpalit. Di na lang ta magsinubayay kay aron wa na lang say subayonon. Pero naa na sa atong record og inyo ginang subayon kaapil kog palit ana mo nang proud sa kuana sad. Bisita niya mo dito. Nya kadtong mo attend sa kuan sa atong consecration ang tanan nga tickets or wristbands gialot na siya primarily sa mga Marian devotees. So sa 6,000 nga capacity dito 6,000 ka wristbands 1,500 na lang ang free. Ang kana bang murag for other sectors ang mga Marian devotees mo consume sa 3,500 mawa as dide 4,500 mo consume ang 1,500 dili na ni siya makuha na ni free na ni to all first come first serve. So tawagi lang ni ninyo ang cell number mo nilang hotline sa Kapilinya di Fatima nga dito foundation ang 0917-702-7683. Tanawa lang sa itong screen 0917-702-7683. First come first serve. Kaya gwa mo yung wristband di mo ka-appeal sa consecration pero ang other time pwede ra gyud mo kay inighuman anang Abril 4
nga alas 4:30 nga misa o consecration, na pa may laing mga misa. Alas 11 na ay atong mumisa si Monsignor Ray Pinagunda, niya alauna ako mo'y mumisa. Alas 2:30 murag si Monsignor Roger Fuentes, niya dayon alas 4 si Monsignor Ruben Labajo. Naasa na sa atong Facebook page sa Capilinia de Fatima kaning replika. Tanawa sa ninyo ang schedule. Ako lang ning gi-announce kay musudong ta sa bunga, sa nindot kaing bunga sa atong mga pag-antos, sa atong pagsigig palit, ginagmay o dinagko. Nindot kayo ang bunga. Hilom lang ta. Wala lang tay publish kaayo diha nga para gyud nindot tan-aon, pero ug muadto ta, mabless kita didto. Mao kini ang tinuod nga pagsunod ni Kristo, mubunga og nindot sa katawhan. Ang nagsunod sa demonyo mubunga og panag-away, maguba ang nindot, mawagtang ang paglaom. Manindog ta. Mga igsuon, ang atong Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pag-alagad og pagsaksi sa iyang ebanghelyo sa kanunay. Busa mo ingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan o sa mga nangulo niini, nga mamahimo silang instrumento aron makabut ang kalinaw sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa atong nasod, nga magmatinud-anon silang mapatigayon o mopalambo sa hustisya o kalinaw sa walay pagpinig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga naguna kanato diha sa pagtuo, nga ilan ang maangkon ang kalipayng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, sa gugma ug kaluoy, dawata ang among pag-ampo nga gituboy diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Holy
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkaigpaymaya sa ilang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan, tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, sudunga nga maluluyon ang mga gasa nga among gihalad kanimo aron pinaagi sa atong santos nga pagbinayluay sa mga gasa, malingkawas kami sa among mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anha kanimo ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagsaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagsasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan,
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Anausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga mahimong panabang alang sa among kaluwasan, kadtong imong gihimo nga pasalig sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang kaluwasan. Pero dili ni mahitabo kung dili ta mag-antos kuyog ni Kristo nga maoy atong manluluwas. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga nag-antos og tabang sa atong panginahanglan dinhi aron ta maluwas. Una, ang atong namalit aning mga slots, no? SOS BF, ang atong halin 1,797 na. Pakpak na sa tag-usaba ni. So, 6,203 na lang ang nahibilin, tag 500 ni per slot. Ang ato sang dupes, ang Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction, ang atong halin, ning abot na karon as of yesterday, o sugod pa man 110 slots. Ito sang pakpakan gyapon ang namalit ni ini, niya napay 53,890 ka slots. Kanit tag 1,000 ni siya rog din ni mahurot hangtod ta mga matay. Pero mo lagi na kong gingon og mamalit lang tagtag sa kaslat sod aning tulo ka buwan bagikan karon, tulo ka buwan gikan karon. Nya kitang tanan nga mga parishioners online og territorial. Tulo ka buwan gikan karon ba? Palit lang yung usa ka slot. Mahurot ni siya 3 months from now. Okay, sobra gud ta 100,000. Di na lang ta ng fake news nga kuan. Sa dinila sa ato sa kuan parokya. Hapit ta dinhi mo 25,000 o niya tulo ka buwan siya rog di ni mahurot. Nga ang atong naa sa online, ubay-ubay man po na sila, labi na ning ato in taong makiigsuonang tuas gawas, ang mga online parishioners. Unang kumpiyansa ra ko ani, atong nindoton ang simbahan, ipakita nato ang atong gugma diha sa simbahan. So, salamat kaayo. Nga para atong mutambong sa nindot nga event sa Kapilinya, Osbonako, kinahanglan mo wristbands, na ay first come first serve na available wristbands, mga 1,500. Tawagi lang niya ang Kapilinya de Fatima Foundation. Ang ilang hotline number 0917-702-7683. Nya dito lang mo tawag aron nga ma-providean mo. Anya ay lamog kaguol sa first come first serve.
palapasa lang ng alas 7 buntag igpit sa 4, libre na natanan. Niya nasay nobina masis na to dito, magsugod karon 26, na ay misa alas 5 kadlawon, nasay alas 10 sa buntag. So siyam sa dakaadlaw, pwede mo adto, why wristband diha. No, so adto ta, pili niya mga adto ta. Tanawa lang yung schedule diha sa atong Facebook page sa Kapilinya de Fatima Replica. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.